Hi guys! Sinang bandi na sad. Kumusta mo? Mayong gabi kanatong tanan. Hinaut-unta okay ra ka mo dira sa inyong nahimutangan. Nya naa na sa di ay sinang bandin. Nya gabi karon diri guys. Nya paghuman pa na akong sumada. Las G's na di ay. Nya karon Bernes. Guys, tuod guys. Paghuman ta jud na kog kwinta. Di jud di ay nila mahimutang treasurer no. Dagan kay kog resibo diri guys. Kay ba ka guys, palit ko og biberon. After 7 years, kay sis kay 7 years naman. After 7 years, karon pa ko nagpalit og biberon. Ngano nagpalit ko og biberon para sa anak ni Jang Koy Koy. So naay package sa biberon nga tulo ka buok ang price kay asa na to. Kay, dagan kog resibo diri guys. Di jud sa yuning mag-treasurer ka kay ngano mao ni imuhang kuan mga resibo dara sa man akong anak tan-aw nako ang kani asa naman to namo gipalit nga termos na ibibiro na ba kuan guys ang tulo ka buok is 229.75 magpalit unta ako upat ra wala na siya ko guys kay ang tulo 229.75 kung usa ra ang imo paliton guys 199 di ang akong gipalit duha na lang katulo kay ala kada kog alkansi nato usa ra ato paliton 199 di ari na lang ta sa tulo no kay 200 kuan ra 29.75 magbinais jud ta guys usahay kay di ini sayo ning kwarta karon kay dali ra kay mahurot kay ngano mahal na kayong palaliton guys di ba relate jud ang mga mama ani maggrocery ta ang imong 2,000 gamay na lang kayo imong dalhon sa una magkalisod-lisod kagda karon dali na lang kaayo mao ni guys karon daghan kay kog mga resibo nagkwinta ko kay na treasury naman ko karon di ba treasury ay ang time kay hapit na alas 10 human ako sumada karang gikan sa duty nilakaw ko balik ang color na ko ba parehang color hapin sa among sofa gindot man diay nga color no mo to guys dili sa yun mag treasury dili sa yun mo kupot og kwarta makalitan lang ka nya karon guys ang gatas napalit ko gatas 6 months kamahal 1.8 kilos pila 2,050 sus naara ba unta ako'y plano nga mag-ikaupat ko di na lang kay perting mahala sa dili tambal gatas S26 2 so 6 to 12 months na ni grabe na kamahal guys ang S26 2 is 2,050 mahal dili na pwede punan ang anak sakto ng tulo kay kaning akong bana ra ba gusto ra ba unta dungagan ang among anak himuo niyang upat nga Ginoo ko 40 na ta di na pwede kay na ang atong anak mura na nag-apo nato tiguwang na ta di na pwede dungagan no ni guys paghuman pa na ko kwinta nagakwinta na ko kay namalit man ni ganiha kay na may kanang gi-admit man ang anak ni Jang Koy Koy niya mo ni namalit ni ugatas mura guys sus di jud sa yun mga anak kinsa to nagplano nga mga anak pagtigo mo na lang mudaan kay gatas pa wa na diaper pa wa na perti nang mahala ron nanaka na tanan wa na ni paubos unsa na lang kay ni paubos ron murag wala na may ubos tanan saka naman jud tanan palaliton mauna nga mga kuan karon mga single gusto magmenyo hala pagpreparar jud mo kay di sayon mag-budget no di jud sayon mag-budget mo na tuod no wala di ay ko naka-upload pa katong mga gabi wa ko ni upload kay busy kay sinang bandin pero may raman ko busy guys
Kay naglakaw mi gahapon, ana ba? Nya karon nilakaw na sad. Nya karon niatubang na jud ko ninyo kay dugay-dugay naman sa dula ko niatubang ninyo guys, no? Nagpakita na sa dugnaong silang bandin kay sige lang ga storya-storya. Wala nagpakita. O karon nagpakita na. Kuan baya kayo ni akong naong ay murag na gikapoy na jud kaayo ko pero akong naong no wala man gikapoy mo na magmigwapa noon ko. Char sana all guwapa. Basta happy lang ko karong adlaw nga na ako'y something nga nabuhat nga milagro kay sa nga tanan nga nabuhat jud nako nga as in success jud kay sa nga tanan. Mo to guys, gili-ili na ko sa akong anak. Nganong wala pa ko ni saka sa taas. Mo to guys, sige, mananghid na ko ninyo. Salamat sa inyo pagtan-aw. Thank you. Bye-bye. God bless.